what's up sa inyo mga choy? Nami karir, nami diri sa amo ang eskwelahan nga way klase. Way klase karon guys. Way klase. Way klase. Ha. So karon guys, ito ta nila para ato interview. What's up sa inyo mga choy? Insay gamaan na gupa ka kay ninyo eh. Traffic ko hindi kaso. Ito na siya pang inner. Ano ba? Ano na? Bruh. Yawa kang gawin. What's up? Welcome to my vlog. So guys, asa man taron? Asa man taron? Laag mi, laag. Nagme, ato migmain. Amo kitaon si Mama Galianis ug naa mga to. Go! Go! Uy, kangit-ngit. Gay ko ah. Kasi yan ang baling ng nakabanig ni. Ngayo mi. Yo. So siya rin itong taon na kubo. Puro tagai. Kasi katagaan kay lain siya nung. Ah, choy. What's up? What's up? Really, nigga? So, welcome. Welcome sa gawas. So, guys, mato may ugan, main building sa site. Mo na yan mo kinabuhi ron. Tabok-tabok lang may ani. Kanabang musud ka ba nya way tarong klase. Dayan kayo no. Pero sige lang, lingaw man. Gampay masad na mo. Siya linga pero ako mabiyahe pa kog lagayo. Kanangga man na siya ako. Kaya urmok-urmok to. Kanangga. Kanangga. So karon guys. So karon mga atsoy na dire sa amo ang eskwelahan na gahi. Mo ni mo eskwelahan. Bitawa ha. Untag pwede mag-vlog dire ha. I-montage lang nato. Let's go. Amo to ma'am. Amo to ma'am ha. So guys, moadto na mi og moadto na mi og eskwelahan sa yuso ba? Moadto na mi sa mo eskwelahan. So let's go. Hoy! Cut, nabot na siya ay. Sa may kahihin na tondo ha. Buong CR mo tagali. Cut, grabe. Nga to speakers.
Yut! Astig. Nara day. May diri sa muang lungga sa amuang usa ni annex ni siya. So maato na sad ta sa atong kuan sa muang lungga na pud. Let's go! Let's go. So what's up sa inyo mga atsoy? Ano may dire? Saba! Saba kayo no? Awa. Nawa na mo ang classmate. Mag-uyab na sila. Sweet kayo sila, makasuya, bullshit. So what's up sa inyo mga Achoy! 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 Uy! Sorry. Ikaw, Achoy. Nasa may problema na mo? Kapoy at choy. Why Kapoy problema? yun. Wa, damo. Damo. Damo, Wa ko no niya damo. Mo ay. Hindi na research. Ikaw, nakay problema. Ako problema, okay korta! Gago! Wa kayo yab! Wala sila dito. Yap. Kani ay bayo-bayo. Ako na mo. Yung malo. Nakakasakit ka na. Tangina mo ah. Sakit kisa. Damdamin sa heart. So, sige lang no. Eh, laman sa teka. Kantoan. Vlogger siya ba? Tala! Yeah! Yeah! Tala! Talaga. Tala. Lo! Wah! So, asa mo sa takaron, pre? Wah, natay mabuhatan ni. Natay lang oh. Awan na itong room. Room pa ni. Joke. Kitlab ni namong sa ito eh. Bisag unsaon. Makamingaw. Listen, hindi ko mag-defy. Tawa ha kung unsa ka boring ang ma-schedule. Muna siya ha, muna ha. Na. Mo na may schedule. Na. Senken bar. Tawa ha. Hoy best taron no, na schedule tawa. Tawa. Physical science. Pero way klase. Kiwa man siya. Sino lang tamuasa pre? Sakit ang muasa. Sakit ang mundo. Ano dyan ang masakit ang milit mo? Ano lang dyan mag-asa dyan? Ito. Ay na mag-asa kay. Muasa kay mo. Asa man mo. Tinawang Bernis. Bernis na mo. Mo na. Hanaw. What? Ang Sabado, dili niya mo. Ila na dira. EIM. Hanap man. Hanap. Murag kami. Gago! Kainit. So, init kay guys. Ligo na nagsigot. Gawas sa sanmikit. Bumula kayo sa gawas. Let's go! Cuman, muban ka? Bubag ka di. Di ka po. Muban ka di. Ang wad. Muban ka. Sarado! Ngit-ngit kayo. Ha? Tasa. Nasa admin, sa min. Kaya okay kayo. Hindi kayo gawin meron. Baka suya. New logo? Di, logo sa kanong sa kaning publication mo. Journalism. Para sa? Journalism. Kita sa sama. Peace, not war. Ha? Peace, not war. Ano tawag eh? Peace, not war. Ha. Ngit-ngit kayo mo rom na. Ngit-ngit kayo. Hoy!
Di mabati ba? Sayang talak eh. Bahala ka. Kaya wala kong tao niyo, no? Ikaw. Tawa, tadluan mo ani ni Acho yung sa pagkuhan sa step sa tala. Ate, juga ko dito. Di ba klaro kay gitngit. Yun kaya sila, nag-report sila. Si Ford na siya. Lit mo lit ah. Yung... sa min. Ingit ako. Awa, i-replay to. Di mo makilala. Oy. Awa, i-replay. Lagi wa. Di ba klaro? Di maklaro, batig now. So, people will die. Ha! Kapoy kay... Bugno kayo. Hindi yung sabi mo suli. Kabugno. Asa di malsad. Batigig now, kingit-ngit man din now. Tara, dami kayong kantaw. Ako kuan ay, ako papa. Ay. Unsa man nimo kanang kisan o chulaon? Sige, pili. Wa. Sige ano? Sige kasi yung suno. Yung sulti. Kabaan. Diba ano noon ko ate? Gago. Picture. Screenshot na ako. Gago sa mga nimalo. Kana. Hi. Nasa pangatanan na pangatanan. Nasa pangatanan dali. Sige na bro. Kiss chulo. Murag haunted house. O di ba kita kay sa video hayag tawa pag nga na mo ha. Murag hospital no. Tawa. Gahi kayo yung mukha no. Nay, ungo ay ungo. No. Ungo. Ungo, ito. Tara, ato ni. Lu. Naibatig na ako. Soon after. So, what's up sa inyo mga achoy? Ate Chick. Okay. Okay na. So, Bona may buang paong dito si Misulti. sige magsulti no. Napaong di ay. So, ganira may kutob. Kaya ipapauli na lagi si Gwardiya lagi. Papauli namin sa muang gwardiya. Ipapauli namin sa gwardiya, no? Boy, sarado. Sarado naman daw. So, guys, kanina may kuto mga mong video. Don't forget to subscribe o thumbs up. Pag-hit ang notification bell para update po ka sa akong mga bagong videos na akong pag-upload. So guys, what's up sa inyo mga choy? See you in my next vlog. Yo. Peace. It's caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.